Kanara pong makatunong bakagbana nga ingana active nga gusto an anak kanunay ang ilang ba tuan pagbati murag ka ng gusto nila ilang asawa nga murag na ipagkagamay nga burikat nga pareha bang sindising ko nga kuan ijang style pero para ra po si mong bana pod adya pod pamurikat pod lain ba mao na nga ingana din ng mga afam nga active nandiya og Maria Clara Raka ay di na pwede nila mo nang mangitag lain ako sa among pagkaminyo sa 23 ka tuig nangitag laing mga kuan burikat gang bana kay di malay kwatigo kay kinsa pa ka hibaw anas bukid taga bukid man ko nga mo higda malaman ta mo hadyang murag baki nga kuan maora anja kay ang ilang gusto mao man di ay na magumugam sa ilang kagwang ginupag salwa ko nga mao may ilang paborito dag kagwang da kay makahimo day ko nga na nga makaka-experience kagwang mao na nga tambag inigsuon ninyo nga mga Pinay nga mga Bisaya nga wakatigog anana nga kuan adyaw na mo pagminjag afam. Okay, until next time.